Ginoo manakan ninyo. Kinadlabi kang sa Ebanghelyo, sumala ni Lucas. Niadtong higayona, may mga tawo didto nga misugilon kang Jesus nang tungod sa mga taga Galilea nga gipamatay ni Pilato samtang naghalad sila ngadto sa Dios. Apan miingon si Jesus kanila, tungod kay gipamatay kining mga tawhana sa maong paagi, gisabot ba ninyo nga labaw pa sila ka makasasala kay sa ubang Galileanon? Dili, sultihan ko kamo, nga kung dili kamo maginulsul ug mubiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. May tunod niadtong napulog-walo nga nangamatay didto sa Siloam kay natumpagan sa tore. Gipakaingon ba ninyo nga kadto sila mas tautan pa kay sa tanang mulupyo sa Jerusalem? Dili, sultihan ko kamo, nga kung dili kamo maginulsul ug mubiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Una misulti si Jesus kanila ni ining sambingaya. May usa ka tawo nga may kahoyng igera diha sa iyang parasan. Miadto siya aron pagpangita og bunga niini, apan wala siya nakaplagan. Busa miingon siya sa iyang hardinero, "Tanawa ra, tulo na karon ka tuig nga naganhian ako dinhi aron pagpangitag bunga ni ining kahoya. Apan wala gayud ako'y nakaplagan bisag usa. Busa, putla kini kay nag-usik lamang sa katambok sa yuta. Apan ang hardinero mitubag, pasagdion na sir, bisan ni ining tuiga na lamang. Kay akong libutan ug kubkob ang punuan ug unya akong abunuhan. Kung mubunga kini sa sunod tuig, maayo. Apan kung dili, ipaputol kini." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga hinigog na diyan ni Kristo, ang focus sa atong Ebanghelyo karon ug atong mga pagbasa ang tinuod nga paghinulsol, no? Ug ang pagbalik sa Dios diya sa atong pagpanaw sa panahon sa Kwaresma. Simple kaayo ang sambingay nga gihatag ni Jesus kanato karon, no? Mahintungod sa usa ka kahoyng igera, no? Nga dugay na nag-usik-usik sa iyang yuta pero wagyoy bunga. No? Unsa man ang tinuod nga paghinulsol. Nakoy gamay nga short story, no? Alang kaninyo kung unsay tinuod nga paghinulsol. Dahil usa ka babae, no? Nga batan-on nga naa siya problema sa iyang mga mata. So diha sa pangitan niya sa mga doktor, mga to sa mga klinik, basin nagwakwak doktor pudto siya, no? So nangadto gid siya, nangita gid siya paagi aron maayo ang iyang mga mata. So sa kadugay niya siya pangitag tambal, wa gid naayo, wa improvement. So usa ka adlaw niya na may usa ka tigulang nga niagi diha sa ilang balay. Ngayon nangutahan na siya nga unsa may problema nimo inday? Nitubag siya nga, "Sir, nakoy problema sa akong mga mata. Dili kayo klaro akong pananaw." Niyo lang tigulang nga, "Sige, nakoy solution, no? Alang sa imong sakit." Simple ra gud. Pag-focus sa color nga berde, o color green. Kanang gisulti sa tigulang. So pagkadungog niya nga kinahanglan mo focus siya sa color green, ang iyang gibuhat namalit sa pintal ba? Iyang gipintalan ng balay, kurtina, kusina, iyang sala dito, no? Green na tanan. So basta mulingi sa left, mulingi sa right, green na iyang makitaan. So diha nag-improve na iyang pananaw. Nag-improve na ginagmay. So 3 months after nibalik tong tigulang, no? Ang tanang musta na kain day? Okay na sir, na okay na mga 75% na klaro na akong pananaw pero dili pa jud 100%. Ito nga ang tigulang nga nganong green man tanan yun sa iyang balay, apila yung sakyanan, apila yung
katabang sa balay nga green ba jud ang kuan, ang uniform. Nangutanang tigulang, nga green man tanang palibot nimo. Ito bag siya nga, ingon man ka nga focus on color green, then ikatawang tigulang. Then ingon siya nga, naamay mas sayon nga paagi day. Unsa man call? Ay call man ba sa tigulang nga call man ang tawag, no? Unsa man call, ingon siya. Nipalit na lang unta green nga antipara, no? Ingon na ka simple, no? Kaya ang focus kung itom ang imong antipara, unsay kolor ang imong makitan sa una? Dili ba itom? Kung pink ang imong antipara, ang unang kolor na makitan sa imong mga mata is pink. So kung green ang kolor sa imong antipara, ang unang kolor na makitan nimo is green, no? Ingana, that's the story of change. No? Kung moingon si Kristo kinahanglan maginulsol kita, ang unang atong i-change kay dili atoa, no? Dili kita ang palibot. No? Siya man gud ang hinungdan sa akong mga sala, no? Siya man gud badlongon man kaayo, no? Siya man gud ang center sa Marites diri sa amoa. Tanan na lang siya panudlog lain ba, no? Pero kung ganahan gyud ta na I change mahitabo sa kinabuhi, magsugod ka nato. Wear your green eyeglasses first. Diha ka nato magsugod ang tinuod nga paghinulsol. If we change, the world around us changes too. And that's how contagious change is. Ang tinuod nga paghinulsol, nagsugod ka nato. No? From within. Dili sa palibot, from within. And kana ang tawag sa Kwaresma karon. Mubalik ta sa Dios, maginulsol ta sa atong mga sala, usbon na itong atong kinaiya, and that is the true meaning of Lent. Ayaw siya, pamudlo diha, no? Focus sa atong kaugalingong journey. No? We focus on the Lord, and we focus on our own pagginulsol o pagbalik sa Dios. No? Mga kaigsunan diyan ni Kristo, ang unang pagbasa nato karon, mahingtungod sa burning bush. Nice kaayo kay pag panaog sa Ginoo, ang iyang gisulti ni Moises simple. Nakita nako ang kalisod sa akong mga katauhan. Nadunggan nako ang ilang mga tingog, una nanaog ako aron pagluwas kanila. And that is Lent. Nakitan sa Dios ang atong kalisuran diya sa kinabuhi. Nadunggan niya ang atong mga tingog. Unya nanaog siya ron pagluwas kanato. Ang saad sa kaluwasan, no? Gituman sa Dios sa paghalad sa iyang anak to save us. Pero kinahanglan kitang tanan, we journey together towards salvation. Mga kaigsunan diha ni Kristo, ang Kwaresma, panahon sa pagluwas o pagbalik sa Dios, paginulsol sa atong mga sala. Maningkamot untata, no? To be worthy of this salvation, aron makapahimuot ta sa Dios diha sa atong pag-ampo, pagbuhat sa mga buhat sa kaluoy, o pagpuasa. No? Sometimes, Satan keeps us busy. Aron dili na to maamguhan niya ang Dios, niduol na kanato, nanaog na magluwas kanato. Let us not be confused by Satan. Mubalik ta sa Ginoo. Maginulso ta sa atong mga sala. Limpyuhan nato ang atong kalagong, atong pagkatawo, atong kasing-kasing. Aron pag-abot sa Pasko sa pagkabanhaw ni Kristo, mabanhaw unta tantanan uban kaniya.